Ayusa pagkadaghanan na itong kuhang kasag na no. Pagkalamian naman sa buwan og tuno, naapunta day mga danggit nga nakuha. Puwerteng lamia sa sabaw, naglasa-lasa. Grabe na po makadagtok sa mga singgaw. Purma na po ko mga subad, wala na kapusuntayag lahos. O di na puta, sugdan na nato, o gidala na nagbalde des mga singgaw, manuot adres kadagatan, o di ara nakakita na largong usa, o gihako ko giitsa largo. So, Nakakita na pong singgaw o danggit pa yun, o grabe na kiskisi po. Isudan na des balde largo, bisang makabuhi pa niya na, anugon kayo, mutipak na nagbahaw. O di ara nakakita ng usa o kasag, gidayba niya largo, asos, purting anugon na, nakabuhi pa yun. dadakpan mo? Ayusa, wag ipasaylo, gikuko yun, nadakpan yun sa singgaw o. Purting ayusa, wag ipasaylo eh. Di uso, nakakita naglambay, ogoy, anugon na, nakaikyas yun. Basig nagtuo kang lambayag, makaikyas yun ka. Paksit. Ada kang pasundag. Porting ayusa, kuha ka lagi. Di na po doon, nakakita na po mga singgaw o kasago. Nagtangag pa ang kasag o isda, wali na kapasundaya, gidayban largo. Kuha ka lagi. Porting pagkayusa, pagkadaghanang kasag. Di ang usa, nakakita na po, jipan na niya largo. Agoy, porting idlasa, nakaikyas pag yun. Basi nagtuo kang kasaga, kag di ka makuha. Pahakop ka, kuha ka lagi. Grabe, legendary ha, bata. Di ra, nakita na po usag, gihakop niya da largo, nagnilukay ang duha eh. Grabe, bata, nakuha ko niya, ay suda largo sa sudlanan da, bisa makabuhi pa niya noona. Kani di ay danggit nakita ang usay. Agoy, mudagan pa man yun hinoong ka. Gukda. Agoy, sus, ano guna to, nakaikyas yun, nalubog. Di na po, kita na po usaw kasag, wala lang iyan na nang gidayban na largo. Grabe, porting ayusa. Kini kita na po tagdanggit ay. Binata na nas panades usa largo para di ko na makaikyas. Paksit ka lagi. Paksit tiro. Porting ayusa, kuha yun lagi. Di na pulain o, kita na pong usa, gihakop largo eh. Di po na matabas-tabas na kasaga, kinagbuka-buka iyang paa. Gusto ko siyang muhambat, napagulain, nagnilaukay ng duha, nagpingit-pingit ng usa. Unsam na, porting na pagkadakuha po na ng kasaga. Kini ay dako-dako gining kasaga. Agoy mo ikyas pa yung kasaga, basta nagtukag di ka kukuros mga singgaw. Di aray, gamitan na nagduka kamot para di yung makabuhi. Lika balbon. Grabe idla sa kasaga o, sibat ng dayon. Basta nagtukag di ka gukdon. Di aray, gidayban largos usa. Gidaw ang kamot para di yung ko na makalugnot. Paksit ka lagi. Alahos, isuda na sa sudlanan na largo. Di na po dahil, nakakita na po usa, giduhaan na niya kamot niya para di yun makaikyas. Alan, kabuhi mo. Agoy, di gito magpatukob sa mga singgaw, tulin pa alas 4. Agoy, kini danggit, nagayang-hayang pa o. Gisikob na sa usa na largo. Grabe danggita, sutoy abog-abogod, gigamitan magturbo largo. Di ara, di ay nakakita po usa og danggit o. Giduhaan na yung kakamot niya sa usa para surbol yung kuno. Isa ba? Paksig, grabe pagkayusa. Kita na pong usog, yakop niya na largo. Nagluya man ang kasaga, nagluno. Okay daog, ubay-ubay na itong nakuha nga kasag. Di ay usag, ikusnit na sa kasag. Pagid, kita na pong usa. Dako-dako biyang kasaga o. Nagbuka-bukang paak, isudan largo sa sulanan niya para di ka mapakan. Di apagulay nakita sa usa, nagpailawom sa bato. Wala na kang pasundayag, ipodit na largo sa usa niya. Okay na, nakakita na pong usa og kasagay. Nagungong pas bangag o, gipanak largo na sa usa. Buldos na sa mga singgaw na largong kabatuan para makitaan. Grabe na largo magkawa. Asam to pa daw kasaga nga wa naman ay bangag. Kini di ay nakitaan laing kasag sa usay. Dako-dako gining kasaga. Di po matabas-tabas kasaga ng hambat pa. Nagtuot tigag di makuha ay. Asa ko na to kuha. Porting ayusa, ubay-ubay na yun. Di ay pagano, dako-dako gining kasaga. Giduhaan na nagkamot usa di para maksurbol yung makuha. Grabe, dako-dako gido, isuda na largo sa suladan diya. Nanapulain nakita sa usaw, gidayban largo eh. Matik, isuda na largo sa suladan diya. Biasa ko na tong kuha, ubay-ubay na, batsi na ta. Di na tas daplin, gitipo na nas usa diya ang kuha. Porting ayusa, ubay-ubay yun na itong nakuha. Yan pag kita mga danggit-danggit nakuha, porting yun pagkalamian ni ron. Alahos, pamanito sa tanang mga isda dadaan, ato ng ilahi, gagamitan na nagkimpit na sa usa, kay di madaog kamot-kamoton, manghambat ng mga mananapa. Matik, yub-yuban na sa usa diya para makuha ng mga lamog-lamog. Largo na ta, di ara tong kasag, limpyo na na. Di ara po na tong danggit o. Iyabo na largo na sa sudlanan. Porting ayusa. Matik, galingan na nas usa da largo. Ikahuman itakang ng kaldero. Sugdan na tos pagluto. Iyabo na largo mantika diya. Isunod na largo po ng mga ahos na to. Kagisalon man tanaw na para bulami-lami yun ba. Gikuhaan na po na sa usa dag tangad. Alahos, wanay dagang pasuntayag. Ipanglunod na to mga kasag diya. Wanay langay-langay. Iyabo na da largo. Okay kada goods. Ikahuman okay-ukaya dayon. Grabe dali ara mo po o. Atakubi na da largo. Matik, itsana na da tong tangad. Ikahuman okay-ukaya. Grabe o. Porting ayusa. Busog na po mga bitok sa mga singgaw nga ni. Alahos, wala na kang pasuntayag. Buyukan na tanag tuno. Usik-usik pa. Tarunga na, tarunga.
Nagsibi-sibi ang kaldero puwerteng pagkalamia. Busog na po mga singgaw ani ron. Ikaw man ukay-ukaya. Grabe puwerte pagkalamia sa sabaw naglasa-lasa. Siyempre punan tadag sabaw gamay. Ang sabaw maging importante. Okay kana goods. Pagkalamia naman yun ihilam o sa sabaw at ako bisa na pabukalon sa tara. Matik di ara bukala o pinanastabon. Wana nakatay ng kugon atong isagol. Wana nakapasudayag, timplahan na dayon, butang igbitsin. Grabe daghan ang bitsina. Butang ipudog asin, nagbubuha. Matik itilawan des usaw. Grabe hinay na nga. Daog na kuno, porte ko nung ayusa. Di ara po na itong mga kuha nga danggit. Ilunod na tara, kami bukal na itong kasag. Alhaos, ilunod na nila, paspasi. Unsan man, napil man ng dahon. Kuha na, kuha. Puwerteng ayusa gud sa sabaw. Basta magkugilang yun mano, makatokob yung mga labas. Matik, luto na. Wana daghang pasundayag, ato na nang haonon. Dara, ogbe ko no. Grabe pagkalamian naman gid sa sabaw, naglasa-lasa. Di apa yung mga danggit. Sos, porteng pagkalamian naman tokbon. Wana daghang iplaster na itong hukaran dia. Kahuman hukaran na itong mais nga bahaw nga kanon dia. Grabe porteng lamian gud ipares aneng mais, plaster na dia. Di ara itong kasag nga tinuno grabe porteng ayusa atos na ilabay itong kukon kay pabaho naman na alahos mo nilang ilangay hukaron na tanatong kasagda nga tinunuan agiyabo na largo dia porteng yun ayusa sa sabaw ni tamis-tamis kahuman iladlad na itong mga kasagda ipangbutang-butang na nas mga daplin porteng yun ayusa sa tukob sa mga singgaw nga ni alahos mo na dagang pasudayag amo sa nitokbon kay ipanggusla ng mga singgaw bunal Pagbuyag lang inig barog nimo, pagbuyag lang ba? Sabaw. Iyang ba? Nagdadya may dahong gamay mo noy. Dahong gamay usa. Nagdudug na buyag Gusto mo sarang niyo dito? Laro? Ini saya. Kanang kuha na to. Salo. Anak pa sa tunga ang taon-taon. Sige ba? Wala na. Saan ganon? Yung larga nga saan? Begini pa daw. Paon to kali. Kami, tara. Ang gitu na. Bigyan. Tangi, utang yun, utang. Udah kebuka. Sudah kebuka. Boleh ba na? Isda. Bugaan na hatak. Dapat ito rito tuyo. Ako. Paano? Di na kamamo barog. Barog kat. Naon. Nasa patong ito. Ito mo na. Panas to. Pagngas to? Apa nga? Pagngas ito? Di nang barog. Panas to. Angan cuy. May barabuyag kasag. Wow, sama na. Sinabang. Dia pakai tabagak tuh. Sakto, tagsata. Putang po na dali dong. Iban. Na. Sabul ya. Itu. Kabar itu. Bulan lah. Ayos ah. Harap ito. Lagi mga tagsika bay. Tignamuan. Hangin. Tidak. Menjib-jib datang. Mau kan? Iya. Ini dah. Bapak. Mantap sila ngaon.
Ang subad. Gusto ba? Sana ya. Lagi ba? Dito lagi grabe ba ang daw ulit. Hindi Hindi king daw sim ta. Bukog na to. Ya ho. Dangol mo na. Suga ba vlog sikop? May ka vlog sikop bag dag may pilion. Ano ba? Bang ano? Pagtal ukli ba? 1 hit na ba? Ano mas ko ali, ukbit ang ta. Kansi tali na. Legit. Subas naman. Papat. Ano? Grabe makadagtukob sa usa ka singkaw os, ya ginawahi nagpasa na buko ko. Ari na lang tako to mga singkaw, i-share og like nga video para mas daghang patag matukob.